Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan petsa 7 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30. Si Jesus mingon sa katawhan, "Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo o sundan ninyo ako kay malumo ako o mapaubsanon sa espiritu o makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.